Hi, heto na naman ang lalalinig pakakaraan Rosibando Visualization by Ben para sa mga mag-apply abot. Mag-apply para abot na ikwarta sisilira daghan papel asikasuhon orang isda Tunay bayan, dilakhaw ang karsada para mabot sa atin. Walay kwarta, bigot ang bulsa, sisilira sa pita. Pagkalisod ko yung mag-apply para abot paghanglakaw ipakil asikasuhon para magugmay sa hay magkakaon itulog ko kasisilira ihawagan ipisina para kini sa kontrata nalipay ko makaabot para kini sa pamilya kalisod gayud kini mag-apply para abot paghanglakaw ipakil asikasuhon usakay magugmay usakay magkakaon tutulog ko kasisilira pagkalisod gayud kini mag-apply para abot paghanglakaw ipakil asikasuhon usakay magugmay usakay magkakaon tutulog ko kasisilira pagkalisod gayud kini mag-apply para abot paghanglakaw asikasuhon magugmay usakay magkakaon tutulog ko kasisilira. Para sa mga nag-a-apply abroad, dili lang kay ako ang naka-agian, pati ka mo naka-agi, di ba? Pag nag-a-apply kayo ng abroad, di ba? Wala kay 4,000 kwarta na sisilira abroad. Legit, ini, umabot ka sa opisina, hindi umabot ka doktor, ay napalimutan pa ka. Simulan ka sa opisina, o parang sa abroad ka na kwarta. So wala, di tayo makinig, di ba? Basta mapinsin ka sa medical. Kaya, para sa mga nag-a-apply abroad, makalimit mo.